Good morning guys. For today's video guys, manghawan ta diri sa ato ang kilid guys. Kay tagas na kayo ang mga sagbot sad. Nyawa man sa ilaing mulimpyuhan ni kitaraman. Ato ning limpyuhan kay mahadlok sa tagduulon tagbitin kay makabanwaan ba. Pagtaod naman sad ni nako nga wala nako gilimpyuhan good maoning nanagas nagmaayo ang mga sagbot. Nya na sa ginagmay dihang tanom kapaya sili. Mao nang ato sang limpyuhan, bahalag bahalag kapoy ma-exercise sa taba manggawas ang atong mga daotang mga singot, di ba? Usa sa exercise guys kanang maglihok-lihok ta, mangibutas mga sagbot kay magkaligo man sa tagsingotan na labaw pa man ta anas kuan nag sumba. Mao ning ato na sa ning hinahinayan kay man say nagapura nato dire. Ang ato ra maning kagustuhan nga manglimpyo ta kay para mahawan lang ato ang palibot ba. Dili ta kuyawan nga naay mananap na ibitin ba. Kay lisod ning labong ba di ta kakita og naapoy kuan mga unsa diha. Mao nang manghawan na lang gyud ta, magkalingaw ta. Bahalag kapoy mo pahuway lang gupud ta. At least malimpyuhan nato ang kilid. Kay tagas na jud kayo siya guys. Daghan na kayong sagbot nga nanubo. Nya naman sa tay mga ginagmayng tanom diha mao ato sa nang limpyo-limpyuhan. Kay ug kapoy na mo pahuway naman sang ta. Pero karon ni undang nako ni pahuway ko nilingkod ko kay nagkurog-kurog kus kakapoy ba. Mobalik na sa taon niya para mahuman jud na siya diha nato og hawan. Kay tagas na kaayo jud. Madlok na jud pud tag kanang naay kuan ba. Na bitay musig ang mga iro bitaw nya di kita kay naay kasagbutan. May na atong hawanan para klaro dayon makita dayon ba kung sige usig. Kay dili pa baya midikit kay diri mga balay ba napay bakante kana mga sagbot mo nang ako dyan na ng hawan-hawanan diha. Kay aron makita nato ba inaglilay og unsay naa diha. Na tagas na kayo ang mga kahoy-kahoy. Dugay naman sa grupo kung wa ng hawan diring dapita. Kay gitapulan ba. Karon na lang sad kay murag tagas na jud kayo ba di na matabang na kapoy na kayo basta tagas na pud kaayo. Ato lang sa ning hawan-hawanan karon. Mao ni for today's video guys nang hawan ta. Kay pwede na jung labunga ang atong mga palibot nga ato ang gikuanan gibarugan. Nya. Ato na ning ipanglabay guys. Og maura to guys. Thank you for watching.